Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. To. To. Salamat. Kinahanglan makabiyan na ta din hito. Ligay. Ay, salamat kinakinomdom na kanako. Nanunod taong malimot magunin mo. Ala. Ligay. Oo na ang sakit-sakit sa kong lawas. To, o sa may gibati ni mo karon. Bayot pa ba ka? Ha? Ganahan pa ka ni Almo? Ilmo? Wala. Saan ko ligay? Pagdali niya! Dali, adoy! Oh, Dali! to, may nanao pa doon din eh. Dali, mamiya natin yung dapita. Dili ko magalihok ligay. Oh, onsa? Ang ano din ba ka makalihok? Ambot. May kagingwan ko. Dali na. Aray. Ay, ala. Gani mong dagpamanlot. Grubihan ni kaya. Agay. To, pagdali na. Sige na, barog na diha. Ilakang ako Agak, kunti ka. Napakatos toto na sa ubos mo. Dali, manago ta. Pagdali to. Oo, aray. Agaka ko ni kaya. Aram di ko malipong. Gunit na ko, aron dili ka malipong. Dali. Ang dagsa ko. Siguro agyod nga naa sa ubos ka tong toto, ha, Elmo? Naalagi siya sa ubos. Akong gigapos to. Niyan naman na sa ubos. Uy, Hay man diha ang baho ba? Wa mali. oh. Uy, Hain man ka tong toto. Wa man lagi din eh. dinira man to na ko siya gapusa. Pain naman ditong tawanan eh. Na makakabaka na mo, Elmo? Wa, mahal nga ray na, uy. Dini ko makadagan sa diyang gigukod ko ni Toto. Kay iya kong hagkan. O nga nung hagan man siyab kaniya. Kay siya man ang nakainom sa lumay nga ako utang ipainom ni Nikay. Ni agi di ay katong nikay. O mahal nga prinsesa, ni si Nikay. Ug ako na untang ipainom ni Nikay ang lumay. Apan ang yabag nga Toto, siya naman ang miinom. Giilog niya. Gikan sa kong kamot ang garapa nga naay lumay. Nagkabuang na hinuong kong dagan. Moto nga naabot ko din Naabot ko din dagan apan gisundan ko sa kanahan. Kinahanglang makitaan sila. Simhuta ang palibot. Oh, simot? Simot. Nay, ando, simot. Mura man og wa nay baho din eh. Ligay. Naunsa giday ko ni kay. Sulti ko na ko. Dili na ta magiskots na hitabo ni mo to. Oh, unsa man, wa ka ba dahin hinumduman sa imong lihok? Wa ang gid kay. Pero mao na, magdali ta. Hala. Hala, Puro man og may tabo karon dinis palasyon kay. oh, to, isira na nila ang gate. Dagan to! Kinahanglan makagawas na sa palasyon, dali! Oo, ni kay. Gunitin ako ni kay. To! Dagan! Musira na ang gate! Oo, ni kay. Siya rin burak ka nang nasa may balkon. Nagdat na ako sa gate. Magandap ka mo, anak sa guba. Oh, Gubat! May gubat na maabot din sa palasyo! ni kay. Dili ka magapila ng gubat-gubat din eh. Kay may gubat mo sa datong kinabuhi. To! Giisa na sa bilang tulay! Oh, dagan ni kay. Dagan! Dali. Oh, ni kay. Nakita na nila. Paspas to! Kinahanglan makagawas kita sa dakong gate! Paspas! Dali! Tora sila si Nikay ug Toto. Tora lagi. Panin nyo ka ng duha nga nagdagan! Bukdayo ka ng duha ka nagdagan. Dakpa sila! Sila. Hala. Dakpa sila. Suga ka na nagas duha, uy. Minikit ba sila ilawom sakit nga nag-anam og sira? Nagagawas na sila. Gugda sila, Elmo! Og dakpa
Kung dili ba niya, pati Oh, mahal na prinsesa! Gugdon ko sila! Go! Kusugang midagan ilmo Mahal kong hari, kinahanglang maulipon pagbalik ang tanang tao nga nabuyo sa kalasyangan. Ako pun ang tarang tao sa kalasyon. Kuyawa ko sari. Sunod-sunod naman siya. Ni mo mahal nga prinsesa. Kinahanglang makalukso tas tulay nga naganamog saka! Dali! Magsunod ako ni Malikay. Kung sa imong buhaton, o sa akong buhaton. Lukso to! Hapit mo sila ang tulay! Lukso! Dali! Lakaw ni Kay! Labang na! Ako'y magkikaway ng ilmo. Bukbukon ko rin siya kung pabangbuangin ako. Sige na! Lakaw na! Mayan ang dagan si mong utok to. Wa ka naman lumay ni Elmo. Ako? Nalumbay ng ilmo? Oh, pero niya ito magsulti, ana. Kinahanglan makalayat kita sa tulay paingon spikas tampi sa suba. Pagbantay ni Kay, kidagalibo aya sa ubos nga naganga. Patay kita kung magbong ta! Lukso na to! Sutok! Oh, kuyawa! Nakalukso siya sa pikas tampi! Oh! Oh! Ang kanahan! Imo! Oh! Ipis ka na ko! Lukso, Sam! Aron, ha? Makao na ka ng mga buhayang, buhayang sa Ah, ko. dili mahimo nga makapalayo sila si Nikay. Dili. Ha. Hadlok! Ito na. Hadlok! Uy, nanaga na sila. Nakadaga na sila paingon sa bungtod. To, Ngayon na ta. Murag magbugto ang akong ginawa sa paginawa. wala na kasunod na ato. Ya, samtay ni. Wala kas na kita'y paulis bahay nga ba to? Dali na to. Nikay, daliar sa mo. Daliar sa mo paway. Miss nagpagi akong ilong sa kakutas, oh. Pawayo na ta. 5 minutos lang, 5 minutes. Ha? Dili mahimo malantawan ta dinis nagukod na to to. Ang dagway bang ilmo nga, bigo ko na to. Misiga ko misiga ang mata. O niya, wa nakagwapuhin ni Elmo. Ew! Kaluod sa mga nuna nga maibo ko ilmo. Ay, pe! Pag sure, uy. Huwag ka mahinumdum nga gigukod di mo si Elmo kay gusto ni mo siyang hagkan. Ha? Nabuang gini ko ni Kay. Sobra pas na buang to. Makabayot man itong lumaya, uy. Gusto! I remember it! Nakinumdum na ko! O sa may nahinumduman ni mo. Ikaw ang tato'y paimnon ilmo. Sa lumay pero akong gilog. Mao na to. Anong iba ba sa itong giilog? Kaya po gusto nga malumay kang ilmo. Kay... Kay unsa man to? Hala. Kung magugma na ni isinahada. Ni kayo no? Sumani mo. Daoy. Mura manog. Gibaatan na kung baba ni kay. Ano laging dili makamusugot nga malumay ko ni Elmo. Ang parison kayo mo good. Gwapo kay siya. Ya ikaw. Gwapa sab ka. Ngano kang nagwapo man sa Elmo, no? Mitaasan niyang ilong. Oh. May pagka-Elmo man gihapon siya, pero gwapo nga Elmo. Ay, sabi ko na ng ilmo ni kay. Kay makuan ko. Maunsa man ka kon maghiskot ko ni Elmo. Ano man, baatan gina akong baba eh. Kuan man kun. Abi ni mo ni kay. Ang tinuod. Seryoso na niya. Kay gugma-gugma naman ni isinaha. Kinahanglan nga magsineryoso na gyud ko. Bisan kung kwaknit ako. Unsa lagi? Isulti ko na sa gusto nimong isulti. Kay ako, doon na sab ko'y isulti. Sige. Musultin ako. Musultin ako sa tinuod. Oh, Oh, unsa man ron? uy, mga sundalo ko na sari. Dagan to!
Sus, mauna ka. Dagan, dali! Sa mukag ni Trapidya. Uy, man! Dali na to! Oo, ni Kay! Nanay! Kinahanglang madakpan katong nikay. Madagpan si... Gusto ko nga mamatay silang tanan nga musupak sa akong mga plano. Mamatay ang musupak sa atong mga plano. Paspas to! Kinahanglang ato pataguan ang Reyna! Oo, dali! Nikay, maitingali nga magbubuwag ta. Ako'y magpagbukod na ng mga nagkabayo sa mga sundao ni Hariburak. Ayaw to! Ay, kupog niya! Didikman ko! Ako mo sakripisyo para ni mo! Why? Kukon mo na ko! Toto! Paingon ka sa pampang! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!